Good morning guys! Once again, me and Cheribel. And today guys, nagpakpak mi og mani. Mani. Kay itanom ni dya sa katong dahi isang gidaro bitaw. Magtanom na mig mani adto. Mo nang magpakpak mi og mani. Ha? Hagi pugsan. Hay gipugsan wadi kani daing nga pakpakan ni. Ja mga ingon mga ni siya nga buhaon ako na nini siya kay. Tangan na. Dito na. Mau pa. Masabot ang panahon, iga nga murag tugnaw nga ano pa ni. Adong iapil ng gagmay bi kana lang mga dagkog liso ba ing ani di man angay tanom ng gagmay. Kaning liso nga igtanumay kinahanglan nga agdag ra kay aron inagtubo dagko pagturok kay og gagmay pud og puno inahap tere. Ilain og signalan nang nagagbay papis ka pa na sisang imo man gipumutang diha nga. Huna ara ko nung adag na ng tuta. Kay atong sangagon. Ano si Rebel na? Hama si Rebel. Si Rebel! Nagkaira kong sidlanan aning gape. Igang jud guys, di ma-spilling ang Rebel? Wala aman day ka diha. Katuto ah. Katong power pa. Di ma-spilling ag lain timpo ay. Di masabot. Gani. Diyan. Magtanim kay arong na ay mapupo. May aasahan. May aasahan. Asa na ba? Asa lucin mo lang? Hey! Dagan-dagan pwede nga mong pakpakan guys. Daghan pwede among pakpakon. Ang tabangan kay anong dali mamman.
Basig na daghang pigat kay anang inyong kuan ha. Labog na ba niyo dag dito na ah. Awa na nga po. Manog na abit. Ay. Tapos. Ajoy api lang dabong. Dipalit na. Daghang dito nagdabong. Dah. Hindi naman ito. Guys, Rebel! Kumok guys. Ngayon bubuhan ya tang-tang mo ba. Maong kaon ay. Kung nagkikan ang nawasaon naman yung kisap-asap ngayon. Uno-uno ba karon ba na. Jarang. Ito. Gusto mo naman na gawin na ano. Nandito pa ng pangling na sa laut. Di mo. Lalit. Karoon mo nga kabuhi ang layas mo. Layas. Nagbong basta ito namatay. Ay nagbon. Nagbong matuhog. Ano sa mga sa dapit ah? Lando ba? Vitamin. Ah, patulog. Wala ko gipatong. Mga kalagay. Tagat gay ka. Ah, nasapi ay. Ayan, napasal. Bakit ito ba? Pato rin yan ako. Ay, ito yung gaba ko sa itaw. Ako. Puto na to, Lim.
og mani. Guru, pas tugas mana ba? Okay guys, di ana human na jud na mo og kuan kanang naay pakpak. Diyan na ready for serving na siya. Unja na pagpijapi ang gilain kay nang sangagon. Atong timbangan og pila ni ka karton ning karton ka kilo ning nat ka nang nai nga nang bugas na sa mani. Isa ka kilo og tunga. Isa ka kilo og tunga apil na karton. This